May damang libit ka, bay. Isog ni namang bayo dapin kalsada kay taga simento man. Tagas minto. Gahi kayo, di naman nagpaak. Giyad bay. Wow, mingaw man, very good. Kuan na garo ni bay, nakita na garo ang damang diri. Akong gipangita gyud bay nga last ako makitaan bay kay nindot kay ibugno to si Spider-Man. Bay, bay. Lah. Siksiha ko na ba yung padung libon? Sige, si magsulo, bay. Pero, siksi kayo. Oh, Makasabot sa kaya to, bay. wala man. Wala mo agil, bay. Ato, Ada doon na. di pangutan unsa nato ng babay? Usa, akan na usa. Okay, wala siya kailaan na. Mirandahan na to. Yan lang mo lipot at libunan ba? Ay ko. Ang kati ng katawan. Ay, Miss Beautiful Lady. Nagunsa ka diri? Ay, naghihintay lang po ako ng masasakyan. Ay, Tagalog. Tagalog pala to. Anong unsa ang ano mo? Oh. Ano po? Goodbye. Anong unsa ang Ay, di magkakababa. Ako lang, bay. hinuwat? Di ako lang Tagalog, bay. Magkaano kayo dumating? Ay, mga 1 linggo pa lang po. Bago, dyan po ako nakatira sa tita ko. Ang kati naman. Tita ka, si katong pita. Ay, pita to biskuit. Dahil sa iyong kabutihan, isang kahilingan. Dump truck. Ay, kanang, sino-sino tong, ito yung Tagalog. Sino ka yung Oh. Sino ka? Oh, sakto Tagalog. Sino ka tong babae? Sino ka tong babae na Ay, yan. Naglakaw-lakaw. lumalakaw dyan? Ay, pulubi ata. Lubi. Namuwak! Base na mo akong lubi, Namuwak bay. ang kalubihan. Sakto kayo. Pero- Lubi. Mag-ingat kayo kasi madalang itakyan. Basig ba hilig tong takyan? Ay! Takyan ang bagol! Mao din tong namunit og lubi. Nya atong sundon bay. Oo, sundot na to. Ay, ang sabi na kong hunong. Ay, wala. Kapit, wala. Ay, Patay pinili ko bay. tingnan nyo tuloy. Naiwan tuloy ako ng sa masasakyan. Tuloy. Masakyan ba yun? Tuloy. Isda ba? Katubang. Lami Lami kay sugba. Uy, naghuwati kag na manindag tuloy. Oo. Nang masasakyan po. Kasi pupunta po ako sa palengke. Ay, iba na ko bay, gana ang Tagalog bay. Magpaabot ko no siya ug nay mo aging tuloy kayang sakyan. Parang Sige. ganun nga po. Ah. Oh, sige po. Sige po. Tuloy na po kayo. Palakad-lakad na kami. Oh, sige po. Kayo pong bahala. Tuloy ko na tabay. Miss. Look, jiksi habay, gisi ba? Mau na style di Iron Bay. May rasang nanamang ta diri bay. Dako ag damang bay. Damang. Kanang Miss, asa di ka? Oh. Ibig mo ba sabihin saan ako punta ka mo? Di man kap. Tagalog. Tagalog. Dili Dili kami, uy. ikaw ang amo ang pinangutana. Oo. Pinangutana. Oo. Mm. Kung saan ka aadto. Oo. Aadto. Ha? Wala ko kasabot bay. Murag hilaw siguro sa nga Tagalog bay. Hindi ko kayo naintindihan. Sabay. Hindi ko kayo naintindihan po. Kayo. Wala may magdagpos puro kay maidagkot sa kayo. Pero lahat lagi bidaan. Hindi na namin kailangan ng kayo Yes. kasi hot na kami. Wag kang makuratan Oh. dyan. Kinagat na ako ng langgam eh. Ha? Ano langgam? Langgam bay. Wa may langgam. Yan o, maliliit. Ay! Ay,
Di man na langgam. Langgam. Ah, langgam ka to mang naipak ko. Kato mo lupad, uy. Oh. Langgam ko to. Waknit ba? Kana siya full migas. Oh, Nga ya. itom. Mga itom na bay kay kanang kaliwat man nagnigro. Oh. Mga ingana man ang mga arte, di magpainit pero itom na. Langgam nga, sabi ko. Dili lagi na langgam. Yung Wala langgam na sa inyo ipakpak. lumilipad? Sa amin kasi gumagapang. Dili updated lang langgam. Kuan siguro kanang Awahe kayo, awahe. ba? Dili Dili upgraded. Oh, dili. Oh. Sige, dyan na kayo. Pupunta kasi ako sa gubat. Batay bay, gubat kuno bay, gubat bay. Maudi nga gisi na yung sinina bay. Ha? Maude ki. Oh, na mga natapsingan na sa balak. Lain kay siya bay manungog gubat bay babay kay. Taya Di man nakapatay. Tago diri. Asa ki gubat? Di man ang gubat. Ha? Ano yung gubat? Ano? Asa gubat? Asa na mo sin? Bay, mabi ka kanang puti. Bay, basig ka nang, bay, basig ka nang naanig ka na sa kana ganing tig pusil ba? Ano ba kagang nisbala bay? Wala ko pang gatong sa gubat. Gubat bay. Gubat bay. Gubat? Pupunta nga ako sa gubat. Takot sila sa gubat. Pasensya na kayo, hindi ako takot sa gubat.